Ah, pa. Ay, mabaw ito na na. Eh, Kaya mo pala kay. Ibang kadar kadar. eh. Ah, alam mo, kasi ako ba? Ate, matuwang ka o one hit delete din ka. Ay. Oh, dua kamera dah kay video na to. Clear dah. Kaya ito nga. Hey, go. Ha? Kamera. Ano ba? Kaya pa kasi ito lang cellphone. Ah, Ano? Hindi, may turuan ka. dua. Video na eh. Ay. Gabog sa Indomex. Malo ko na. Ambot lang niya, padulong. Pikas kol, pikas. Pikas. Tulo taon sa pagbusay. Ato tama kol? Ha? Toyok ra, toyok. Ganda. Sabi mo. Pwede nga bugsay-bugsay na lang. Kamalo. Welcome to my guys. Ay guys, nawalaw na yun. Una sa drop mo diyan ako lang. Ano? Bigyan na. Ya, na. Uy, pilit. Pilit man. Labawa kayo na. Ha? Di ako. Kamalo lang eh. Pikas. Nato yung ano? Oh, lat. Gibugsay kon. Ang Okay. dile. Mulang wane. Atras. Gila bugsay kol dra. Ito bugsay. Hi guys, magbiyahe kami guys. Tabang mga subling kamera. Ha? Oh, magbanto kami guys. Mag-trip mag-trip. Tabok na guys. Siguro guys, kaya hindi mo malubog kaya nabaw kayo guys. Oh.
Porsyento guys, kaya di mo malumos kaya nabaw kayo ang tagbok na eh. Suba sa tagbok na guys, nabaw kayo. Muli kami guys. Sa tagbok na eh. Ano na kayo, wala na. Ano na napita rin mo? Sir, tunog. Dong, kaya nga, dahil napita. Ha? Ang tanong napita rin. Dra? Ano ba? Kanang, doon pa. Dra, bayan na nga. Ito nga, nog. Sekarang tak naik minta apa? Minta. Dili na yan. Ulam-ulam, magkita rin. Di ba sila mga laog doon? Ulam-ulam, ulam. Mana guys, mana kira boy nama guys. Sakay lang. Kabalo lagi ka ba? Ba, apa tadi bolte? Eh, saya rin eh. Kira. Ha? Kira ko. Sakay pa. Ano naman na? Ano? Dako nang ngabalay ba? Ako ini dire tama no. Ay ba na umanod ba? Ada lagi umanod ba? Ba? Ako to kay waran ba? Sabi.